Praise God. May buntag na ito mga igsoon. Dalay ko ng Diyos nga mo'y naghatag ka na ito kadasig, karong kabuntagon. Niya sa kita sa atong panimbahon. Tadi pa ta magsugod ang iyang si Brad anang sa opening prayer Brad Serapin. Dampot ang mga igsoon atong dolo ng Dios sa bugos na kasing-kasing. Ama namo nga balaan, we need your Holy Spirit, Lord. Nanginanglan mi sa imong balang espiritu, nanginanglan mi sa imong guide, nanginanglan mi sa imong comfort, nanginanglan mi sa imong tabang sa tanang panahon. Lord, proteksyonin kini mo ang balay atuanan. Apat na corner, Ginoo, ikaw maga-proteksyon ng mga manlunda. Walay distraction. Among deklarar nga kami magmalipayon sa tanang panahon. Lord, bless ang kadausa namo. Adunay nagpaingon diri. Ginoong Dios, bangi kami ingon man ang nagdala sa instrument. Ang tanang mga pastor, Ginoong Dios, nga matinudaanon diha kanimo panalangin sila. Luzon, Visayas, Mindanao, Lord. Sa uban pa ang mga kanasuran, Ginoo. Aduna may 100 kanasod, Ginoo. Dili mo buo imong kamot sa pagkabot kanila, Ginoong Dios. Ikaw ray makapabalik katong namiya kanimo, Ginoong Dios. Ikaw ray makailis ug mga bagong kasing-kasing, bagong mga hunahuna, Ginoong Dios. Lord, dili mi makabuhi sa imong gunit, Ginoo. Thank you so much, Father God. Nining matahong kamuntagon ang magdala sa mensahe, double anointing, guide kaniya, Ginoong Diyos. Hallelujah. Daghang pagkatawahan, Ginoong Diyos, nga imong gitawag, Ginoong Diyos. Tabangi sila. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Maayong buntag kanatong tanan. God is good. And all the time. Amen. Maayo gid kato ang buhi nga Dios mga igsoon. Ug atong palakpakan ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Ihatag na to ang masipang pakpak para sa atong buhi nga Dios. So welcome mga igsoon inin sayo sa kabuntagon. Hallelujah. So sa dili pa ta magsugod mga igsoon, pwede jud kayo move forward ta diri sa atubangan. Kay og sa barko pa ni murag nagtakilid, nagbitay ang lubot, ang atubangan so gaangat. So mas maayo mga igsoon nga atong ibalanse. Kay kung aduna pa yung mga igsuonan nga hikapon sa Ginoo nga muduol diri sa balay sa Ginoo, dili kayo sila makiwawan moari sa atubangan. So amen, hallelujah. So mga igsoon, sa atong panagsimba mga igsoon, sa dili pa ta magsugod sa atong kinatibukan nga mga pagdaig sa atong buhi nga Dios, so atong i-welcome ang matag usa. Amen. Pinaagi sa atong mga pag-abi-abi o sa pagka maanindot nga mga pahinuman. Amen ba? Amen. So, mula mano ang matag-usa nga uban ang kalipay. Ayaw tuguti igsoon nga karong pipila ka duha ka oras nga magtungok ta, magluya ta. Amen. So, gusto sa Ginoo nga energetic ta nga mudaig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Glory to you, Jesus. Naingon ang awit mga igsoon nga ayaw pagluya-luya. Kay nga naman, kung magluya-luya, maalkansi kagayon. Amen. Hallelujah. Og may buntag di ay sa atong nagsunod sa atong ang pulong mo kinabuhi
ko ang Diyos mag-bless sa inyong mga kinabuhi. Ugawas na sa atong lingkuranan mga igsoon o mula mano. Aya, pagloya-loya sa pagkalikaliya. Kay kon magloya-loya, mahal kan sika. Kung doon na may problema, ayaw huna-huna, Pulis sa pagdaig sa presensya niya, ipataas ang atong mga kamot. Lingit sa wala, lingit sa wala, lingit sa tuon, mahiyomi ang katupad mo. Ayaw pagluya-luya, ayaw pagluya-luya sa pagdaig-kaliya. Kay kung magluya-luya, mahal kan sika. Kung doon ang may problema, ayaw huna-huna, ayaw huna-huna. Pulis sa pagdaig sa presensya niya, pataas ang kamot. Sa pagdaig-kaliya, lingit sa wala, lingit sa tuo, pahiyomi, pagkanta ang katupad mo. Pahiyomi, pagkanta ang katupad mo. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Yes, Lord. Sa among pagduol nga na kanimo, Amahan. Ikaw ang Diyos nakakita, Lord. Sa matag usak ka kasing-kasing sa tao, Amahan. Kay diha kanimo, O Diyos, walay matago. Lord, ang imong mga katauhan ug ikaw ra gyud ang nasayod, Lord Jesus. Busa mga kaigsuonan, kung aduna may sulod sa atong kasing-kasing nga dili na to ikayang isugid sa atong igsoon, pwede kaayo na nimo isugid sa atong buhi nga Dios. Nining sayo sa kabuntagon mga kaigsoon, kay naa siya, amen. Naa siya nga paminaw kanato. Ingon ang iyang pulo nga duol ka mo kanako, nga gikapuyan, nga gibug-atan, kay papahulayon ko kamo. Mga igsoon, wala ta nag-inusara, kay naa ang Diyos, mga igsoon. Yes, Lord. Ania kami, Amahan, magaduol nga na kanimo, Lord Jesus. Oh, Diyos, niya ako magaduol sa imo. Tila nakapaubos, walay lain nga ikabalos ko, kung dili ikaw lamang gayon. Come on, church. Oh, Diyos,
sa among matatag sa kinabuhi, Amahan. Wala gid kami laing alagaran, Ginoo, kundi ikaw ang Dios nga mo iya sa among matagsa-tagsa kay kinabuhi, Amahan. Salamat, Lord. You are worthy to be praised, Amahan. Ikaw ang Diyos nga ang iya nagtakos nga awitan, simbahon sa tibuok ng mga kinabuhi, Amahan. Yes, Lord, dalaygon kay ka nga Diyos sa walay katapusan. So sa atong mga pagdaig, mga igsoon ko sa Ginoo, aduna ako'y basahon nga pulong sa Ginoo diha sa Salmo 100. Naingon diri ang Salmo 100, shout for joy to the Lord, all the earth. Amen. Worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is He who made. So ingon ang pulong sa Ginoo nga awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay ug panuol kamo kaniya uban ang malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iya mga katawhan ug iya kitang panon. Amen! Hallelujah! So, magdaig ta sa atong buhi nga Dios mga igsoon, matod pa sa awit, maayo ang Dios kanako, maayo ang Dios kanimo, maayo ang Dios kanila, ug maayo ang Dios kanatong tanan. Amen! Hallelujah! Yes, Lord! Yes, hallelujah. Maayo ang Dios, maayo ang Dios kanako. Maayo ang Dios kanimo, maayo ang Dios ato ba nga imong kauban. Kanimo. Maayo ang Dios, maayo ang Dios kanila. Maayo ang Dios, maayo ang Dios kanato. Ipataas ang mga kamot. Ipataas ang kamot og iwarawara. Inubanan sa kiay-kiay, inubanan sa sayaw-sayaw. Ipakita igsoon na maayo ang Diyos, maayo ang Diyos kanato. Maayo ang
Jesus, ikaw ang angayan. Kapasinukan o pasalamatan, kalibuhan mo ang tanan, tungod o alam sa kaluwasan. Ipatubaw ko ang tingog sa pagdaig. Ipatubaw ko ang tingog sa pagpasalamat. Kaya ang tingog ko nakalikan kanimo, kung inihawa ko ang tingog ko ipatubaw, diha kanimo. Jesus, ikaw ang angayan. Hallelujah! Napasinugan o pasalamatan, kalibuhan mo ang tanan, tungod o alam sa kaluwasan. Ipatubaw ko ang tingog sa pagdaig. Ipatubaw ko ang tingog sa pagpasalamat. Kaya ang tingog ko nagalikan kanimo, kung inihawa ko ang tingog ko ipatubaw, diha kanimo. Ipatubaw ko ang tingog sa pagdaig. Ipatubaw ko ang tingog sa pagpasalamat. Kaya ang tingog ko nagalikan kanimo, kung inihawa ko ang tingog ko ipatubaw, diha kanimo. Ang tingog ko ipatubaw, diha kanimo. Yes, Lord. Yes, hallelujah, Lord God. Yes, Lord, wala gid mi laing hatagan sa among tingog, Ginoo. Walay laing namong itugbaw, isyagit, Ginoo. Ikaw lamang, Ginoo, nga among mapasidunggan, Amahan. Ikaw ang among Dios. Mapasalamatan, Ginoo, tungod sa tanang mga butang nga imong gihimo diri sa amo, Lord. Mga butang nga imong gipasinati sa matag usa namo, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Diha sa imong presensya, Amahan, adunay kalipay, adunay kalinaw, kaayuhan. Among matagamtaman, Lord Jesus. Matud pa, Lord Jesus, sa imong mga pulong, Ginoo. Musangpit mi kanimo, Lord. Mudayig lang gyud mi nimo, Lord Jesus. Ang imong ibalos diri sa amo, Lord God, mao ang kalinaw, kalipay, kaayuhan nga among masinati, Lord Jesus. Yes, hallelujah, Lord God. Thank you, Jesus. Sa presensya mo, may kalipay ako. Sa presensya mo, may kalinaw ako. Sa presensya mo, may kaayuhan ko. Kinabuhi ko, ihalad kanimo. O Ginoo, daygon ko ikaw. O Ginoo,
presensya mo, may kaayuhan ko. Ang kinabuhi ko, ihalad ka di mo. O Ginoo, daigod ko ikaw. O Ginoo, simbahon ko ikaw. Og halaran ni kinabuhi ko. O Ginoo, daigod ko ikaw. O Ginoo, simbahon ko ikaw. Og halaran ni kinabuhi ko. Ni kinabuhi ko. Yes, Lord. Salamat, Amahan, Lord God. Nga walay lain, Lord Jesus. Diha sa imong presensya, Lord God. Mabatunan ka na mo, Lord God. Ang kalipay, ang kalinaw, ang kaayuhan, Lord Jesus. Muna, Lord God, na daigon ka na mo, Lord God, sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Simbahon ka na mo, Lord God. Halaran ka na mo, Lord Jesus. Sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Samtang aduna pa kami kusog, samtang makahimo pa kami, Lord God. Ug magkalitok pa ang among dila, Lord God. Bapa, Lord Jesus, nga mudayig, musimpa nga na kanimo, Lord Jesus. Matud pa sa imong pulong, Amahan, dili kami mabuhi, Amahan, kung wala ka, Lord Jesus. Mag-unsa man mi Ginoo, kung wala ka, Lord God. Magkaguliya nga among mga kinabuhi, Lord Jesus. Dili na mo mabatunan ang kalinaw, kalipay, kaayuhan, kung wala ka, Lord, na mo malagaran, Lord Jesus. Ang imong pulong, Lord, nagtudlo ka na mo, Lord God. Ang imong mga saad, Ginoo, kanunay na mong nasinati, Lord God. Buhi ka nga Diyos, gamahanan ka nga Diyos, wala na'y lain pa, Amahan. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Sa matag sa nga mudang mo kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaanindot nga tagamtamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon, Ginoo. Walay laing magtatagbaw, O Diyos, ikaw. Bala ang espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Yes, hallelujah, Lord Jesus. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Sa nga mudang mo kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaanindot nga tagamtamon. Gibati ko
Jesus. Pun ako, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Pun ako, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Pun ako, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Pun ako, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Ipati ko ang nauhaw sa tubig mo, bubuhay ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, O Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord God. Nga walay laing makatagbaw ka na mo, Lord Jesus. Walay laing makapuno ka na mo, Lord God. Hindi ang imong pulong, Lord Jesus. Wala o wala gid kami mahimo, Lord Jesus, kung wala ang imong pulong sa among mga kinabuhi. Kung wala ka, Lord Jesus, sa among kinabuhi, Lord God, dili kami matudluan, Lord Jesus. Kung wala pa kami natudlui, Lord God, sa kamatuuran, Lord God. Lord, thank you, Lord, sa imong mga pulong, Amahan, nga mo'y makapabaskog sa among espirituhanon nga bahin, Lord God. May maghatag ka na mong kadasig. May hinungdan, Amahan, nga kami madasigon, Ginoo, nga nagpadayon sa pag-alagad nga na kanimo, Lord Jesus. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo, Lord God. Takos ug angayan ka, Amahan, nga simbahon, halaran, bayawon sa tibok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Kay wala kami laing hatagan, Ginoo, sa mga pagdaig, mga pagpasidungog, Ginoo, ikaw lamang, Ginoong Jesus, nga mo'y tag-iya sa among kinabuhi, Lord. Salamat sa matag usa, Lord, nga niya karon, nga andam nga nagpagamit, Lord Jesus. Tungod ni Ginoo sa among dakong gugma nga na kanimo, Lord Jesus. And response ka na mo, Lord God, nga mga lagad kami, Ginoo. Kay matun pa, Ginoo, sa imong pulong. Kung nahigugma mi, Lord God, nga na kaniwa, dunagin kami buhaton, Lord Jesus. Nga mao ang pagpangalagad nga na kanimo, Amahan. Salamat, Lord, sa kaayuhan, sa kalipay, kalinaw. Salamat, Lord, sa kagawasan, Ginoo, nga imong gihatag ka namo, Lord God. Nga naamid diri, Ginoo, sa adlaw para sa imuha, Lord God. Tungod kay gawas nun mi, Ginoo, nga magpagamit nga na kanimo. Gawas nun mi, Ginoo, nga mualagad, mudayon mo simpa nga na kanimo, Lord. Kay imo may gitagaan og maayong panglawas, Lord. Imo kami gitipigan, giampingan, Ginoo, sa mataglakang sa among kinabuhi, Lord God. Kanunay kang naa, kanunay ka nga instant ka, Ginoo, nga naguban kanamo
sa matag lakaw sa among kinabuhi, Lord God. Ibin sa pagpanarbaho, Ginoo. Salamat, Lord, sa bisan asa mi. Kanunay mi, Lord God, nga kumpiyansa diha kanimo, Lord. Kay ikaw ang Dios, Ginoo, nga nagkupop kanunay sa among kinabuhi, Lord Jesus. Silimbahon ka nga Dios. Takos og angayan ka nga mudawat og hatagan sa among mga pagdahay. Kanimo lang ang mga pagpasalamat, mga pagpasidungog sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. Kalagson, na-bless ba ang tanan sa mga pagdaig? Yes, no? O atong isunod ang pagbasa sa scripture reading nga pagkadadoon ni Sis LB. Amen. Ari sa ta sa pulong sa Ginoo. Atong tagaag pagtahod ang pulong sa Ginoo sa pagpamarog. Mabasa kini sa Unang Korinto 13 ay bersikulo 1. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao o basin sa mga anghel. Apan kun wala ako'y gugma, samara ako saba nga akong saba sa akong og sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayig sa langitnong mensahe, makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako og ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang pulong sa Ginoo. Ug atong isunod ang testimony nga dadon ni si Cindy. May buntag ka natong tanan. Ako dayong kadaugan nga akong ika-share ninyo kung unsa jud kamaayo atong buhi nga Dios sa akong kinabuhi kay. Kanang nakita nako nga sa kadugay sa akong prayer nga kung gipangayo sa atong buhi nga Dios nga kana bitaw dili kay ko madaling mo stress sa mga problema nga maabot sa akong kinabuhi bitaw nga nabantay nako nga kanang nakalingkawas na bitaw ko ana murag stress free na jud ko Salamat sa tumbuhi nga Dios kay the way nga naay mga problema o struggles sa kinabuhi nga ako masugatan kay mura bitaw dili daling mo kanang mo react day na kung kuan ba kaugalingon nga mobalaka dayon kay
na ako'y nabasahan sa pulong sa Dios diha sa Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 na ana dira nga trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to Him. Nag-ingon dira nga isalig ra gyud sa Ginoo ang tanan bitaw sa imong mga decision kay siya ra bitay mag-organize, mura bitaw kanang dili kuan ba gubot gani kay iyar man gipa straight ang dalan nga kanang maayo ra gyud ang kuan ba flow sa unsa imong buhaton mo na nga ako na siyang gikuptan nga verse kay sa dihang naay mga problema dili ko nag-inusara nga nag-atubang ani kay naa atong buhi nga Dios nga nag-uban. So sa kanang na ako'y mga decision, mura bitaw kanang dali-dalion ako nga diha dayon mahitabo pero ubanan gina nato siya kanang pagpaubos kay sa dihang natay pagpaubos i-provide gina sa atong buhi nga Dios nga makabot ra sad na nato. So inana ang kamayo sa atong buhi nga Dios nga akong na saksihan o kaniya lamang ang dungog ug himaya. Sa may lain mo hatag og kuan kadaugan. Si Sis Taplin. Basig naa ka. May buntag sa tanan. So, hindi na ko pagkiyason ang paghatag o kadaugan sa atong buhi nga Dios. So, una sa tanan, akong ipasalamatan ang atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayos sa among kinabuhi. And yes, nagpasalamat po ko sa Ginoo nga nakasimba na po ko balik karon kay every Sunday manggod kanang duty man ako kay ang day off na ako kay Wednesday and Thursday man. But kanang sa alas 10 man mag-start ang kanang service dire. So sa 10 to 11 kay free ra man pud ko kanang break time nako. So nara pud ko'y time nga makatan-aw bitaw sa live sa dire sa service atong simbahan. So pasalamat ra pud ko sa atong buhi nga Dios kay gahapon pong adlaw kanang unexpected bitaw nga nang laag mi dito dito sa Badian bitaw kauban ang family. So salamat ko sa buhi nga atong Dios nga safety ra jud mi gikan diri hantod sa pag-abot dito og sa pag-uli namo. Dalaygon ka atong buhi nga Dios. Maayong buntag sa Mao gito atong ang kadaugan sa atong igsoon. Miskad gid kayo silang kinabuhi. O akong isunod ang special number na pagdadon nila ni asa Dinoyos Boton family silang hinyan.
Maing buntag mga igsoon ko diya sa Ginoo among awitan ang atong buhi nga Dios og paga taytulan ko ni og matinud-anon ka. Sa sinugdanan, ikaw gayud matinud-anon. Sa panahon na kami musambit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko. Sumala sa mga sad mo, matinod-anon ka sa mga pulong mo, mga sad mo kanako giguptan ko, wala kang mausap, sukat ba kaniadto ang paglaom, ikaw lamang Jesus. Sukat ba sa sinugdanan, ikaw gayud matinud-anon. Sa panahon na kami musambit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga sad mo, matinod-anon ka sa mga pulong mo, mga sad mo kanako giguptan ko, wala kang mausap, sukat ba kaniadto ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus.
ang paglaon ko, ikaw lamang, Jesus. Dungog og himaya, ibalik sa tubuhi nga Dios. First, salamat sa Ginoo. Ito ilang halad awit sa atong buhay nga Dios. Ug atong isunod ang pagpulong sa Ginoo. Ug atong andamon ang atong hunahunag kasing-kasing sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay mao kini ang pinakaimportanteng bahin sa atong panimbahon karon. Og akong ihatag ang panahon sa iyang alagad sa Ginoo nga si Pastor Gideon Candelario sa paghatod sa mga pulong sa Ginoo. Kung gihangyo ang tanan sa pagpanindog, atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Mateo 22 o versikulo 37. Ako ni basahon sa 34 hangtod sa 39 nagingon, sa pagkadungog sa mga Parisiyo nga ang mga Sadiseo gilupig ni Hesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. O niya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay sa pagbitikan niya pinaagi sa pagpangutana, magtutudlo. Unsa man ang labing dako nga sugo sa balaod? Si Hesus mitubag, higugma ang Dios, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una higugma ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Amahan namo nga Dios sa makagagahom niya kami amahan aron sa paminaw sa mga pulong pagkat-on sa mga mensahe nga imong gipasulat sa Biblia aron ang among kinabuhi dunay kasiguruhan mahitungod sa imong mga saad. Ang among kinabuhi Ginoo sa kalibutan temporaryo lamang. Ang among kinabuhi naghulat kanunay sa imong mga saad nga ikaw mobalik alang kanamo aron kami dadon og lalinon sa dapit nga wa nay katapusan. Dapit nga puno sa kalipay, dapit nga puno sa kalinaw ug naa kanunay ang imong presensya. Maong dapit, bag-ong langit ug maong yuta. Bag-ong Jerusalem. Amahan Dios sa makagagahom, salamat nga imo kaming panalanginan. Imo kaming ubanan sa mga pagpamati namo kanimo sa imong mga pulong. We declare blessing sa matag usangan niya karon, maingon man sa among mga kaigsuonan nga nagsunod ug namati sa imong mga pulong pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. We declare blessing in Jesus name. Amen. O amen. Akong gihangyo matag usa sa paglingkod o paghatag sa ato ang igdudungog ang ato ang hunahuna sa pagpamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan mahitungod ni sa pulong gugma. Ang pulong gugma mga kaigsuonan mao ni dako kayo nga ilhanan nga ikaw ana sa Dios. Nga ikaw naa sa saad sa Dios. Importante kayo mga kaigsuonan nga ang tao naa gyud diha kang Kristo. Si Jesus miingon nga ang tao nga nagpabilin kaniya mamunga. Og ang bunga mulungtad, dili mawa, di mahanaw. Si Jesus miingon mga igsuon nga kung ang tao dili magpabilin kaniya, ikaw ug ako dili magpabilin kang Kristo mga kaigsuonan, wala gyud tay bunga. Usa sa mga ilhanan mga kaigsuonan nga bunga mao gyud ang balang espiritu. Og ang balang espiritu naghisgot ni sa mga bunga. The first fruit of the Holy Spirit is love. Kini mabasa nato sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 21 22. Imong mabasa diha sa maong libro ni Apostol Pablo.
nga ang balang espiritu muhatag siya bunga. Ang bunga mao ang gugma, siguro na ikalipay diha, pailob, unya kalinaw, pagkamaminatud-on, ang pagkamapinuganon sa kaugalingon. Og mao nay pinaka-importante nga angay natong i-develop sa ato ang pagpadayon sa paghulat sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, samtang nagulat kita sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo, kinahanglan imong mailhan nga naa na ka kang Kristo. Kinahanglan imong yung sigurohon nga naa ka kang Kristo. Ang tao nga naay kang Kristo mga kaigsunan, naagyod kaniya ang kaluwasan. Daghan kayo mga igsuon nga naglibog mahitungod aning kaluwasan. Daghang mga tao nga naglibog mahitungod sa kanang relasyon niya sa Dios. Ang tao mga kaigsunan, kung imong lantawon, kung wala kayo siya'y kasiguruhan, naa siya'y pagduaduha sa pagsimba, naa siya'y pagduaduha sa pag-alagad sa Dios. Kung ikaw nga nangalagad sa Dios, wala ka makasiguro mahitungod sa kaluwasan, wa ka kaila sa mga ilhanan sa kaluwasan o ilhanan nga naa kang Kristo. Kay importante mga kaigsunan naa kang Kristo. Kay kung naa ka kang Kristo, naa kay kaluwasan. Timan ini sa tibok nimong kinabuhi, I hope sa imong pag-anhi, sa imong pagpaminaw, kuyog sa itong mga kaigsunan nga nakaroon sa ilang Pinoyanan o naakaroon sa nagalay mga lugar o nagalay mga nasod, nakigduyog sa atong pagsimba sa Ginoo. I hope ikaw o kitang tanan seryoso nga maminaw sa pulong sa Dios. Kuhita ang imong tapad ingna, seryoso ba kang naminaw sa pulong sa Dios? Pangutan ako no, unsa gani ang mabatunan kung naa kang Kristo ang tao? Unsa gani ang mabatunan o maangkon kung ikaw naa kang Kristo? Kaluwasan. Daghan mga tao nag-ilog aning pulong kaluwasan. Timan imo abot kini sa imong kinabuhi nga dunay mga tao nga moingon nga ikaw wa kay kaluwasan, kami na ay kaluwasan, kani mao simbahana, maoray na ay kaluwasan. Moabot og masinatian gyud ni sa imong kinabuhi sa dihang padayon nimong gihulat ang saad sa Dios. Sa dihang nagpadayon ta sa pagulat sa pagbalik ni Jesus. Nga miingon si Apostol Pablo, duna unyay mga tao nga mulibog kaninyo. Dunay mga tao nga mulingla kaninyo, muilad kaninyo. Dunay mga tao muingon nga kami mo'y sakto, ikaw mo'y sayo. Dunay mga tao, mga kaigsunan muingon nga ang amo ora dunay kaluwasan, kanang inyo walay kaluwasan. Kinsa gani ang tao nga dunay kaluwasan ug unsa ang ilhanan sa taong dunay kaluwasan? Maingon dayon ang uban, simbahan. Sigig simba na may kaluwasan. Kaning among simbahan maurag yun naay kaluwasan. Kay kining maong simbahana maurag gitukod ni Jesus Christ. Kanang inyuha nga mga simbahan, simbahanas mga buktot. Siguro mo ingon ang ubang mga tao mo ingon nga kanang inyong tinuuhan nas buktot. Kung ikaw dili lig-on sa imuhang pagtuo kang Kristo o mahitungod sa kaluwasan, usahay maluya ka. Ang tao nga maluya mga kaigsunan sultihan ti ka, magtigom siyag mga bati diha sa iyang kasing-kasing. Welcome niya ang mga bati nga mga kinaiya. Unsay kinaiya nga bati, tawhanon kinaiya. Pagkasaputon, dali nang masapot. Ang usa ka tawo mga kigsunan nga doon na nagani pagduha-duha, maluya na bisan sa pagsimba. Og timan kung ang usa ka tawo na anas kaluyahon, mahimong ma-welcome niya ang tawhanon kinaiya. Ang bati nga kinaiya. Diha sa iyang hunahuna, diha sa iyang kasing-kasing, diha sa tibuok niyang kusog. Ang gihisgutan mga kaigsunan, sumala sa gibasa karon, ilhanan sa tao nga naa kang Kristo. Ilhanan sa tao nga dunay ni Kristo una, duna kay gugma sa Dios. Og ang tao nga dunay gugma sa Dios ug naa kang Kristo, naa niya ang kaluwasan. Amen ba? Dili mga igsuon bag-o lang. Or sa ato rang panahon nga dunay mga tao nga kana bitaw nakig-argue, nakiglalis, mahitungod sa kaluwasan o mahitungod sa kinatibuk-ang mensahe sa Dios. Kung imong lantawon diha sa Mateo kapitulo 22, versikulo 34 sugod,
hangtod sa 40 nga atong gibasa mga igsoon, imong makit-an diha mga kaigsunan, unya kuhita ang imuhang tapad, ayaw pagduka-duka para naa kay makuha. Kay magduka-duka ka, wa gyud kay makatunan. Wa gyud kay makuha man. Nya timan ang usa ka tawo nga way makatunan, dali siyang mailad sa tawhanon kay kinaiya. Mugawas ang iyang pagkatawhanon. Kung mugawas na gani ang pagkatawhanon nato, timan maunay sinugdanan nga mahimong magubot ang pamilya. Ilo, napabata? Timan kung ang atong tagsa-tagsa katawhanon kinaiya, maoy muhari, way kalinaw, bisan gani ang pamilya. Ang magtiayon, bana, asawa, mga anak. Kung walay kalinaw ang pamilya, kanunay na ay kagubot na ang kalalis, naa ba diha ang Dios? O nagpabilin ba sa Dios? Wala. Kay ang Dios nga atong gilagaran, dili Dios sa kagubot. Dili Dios sa kagulingan. Usas sa mga akong nakita nga gusto sa Dios nga inyong makita, mao ni, usas makapaguba sa panaghiusa o kalinaw sa pamilya, bisyo. Bag-o pa lang dito mi sa Badyan, sa Lambog Beach, Badyan, pag-abot dito mga kigsunan, enjoy kayong mga tao, tungod kay nindot kayang beach, unya daghan kay mga nagsugod na og kaligo, ang mga bata mo kisi-kisi na kay maligo bisag init kayo. Samtang dito mi sa Badyan Beach, mga kaigsunan sa Lambog Badyan, suroy-suroy ko. Unya, pagpadayong pangaon, live ko gamay. Nag-video siguro, nag-live ako atong. Unya, among makitaan mga kaigsunan sa tapat namo, adiha, may among lamisa diha, nya dito ang cottage, unya diri ang lamesa, napuno na sa pagkaon. Salamat kay sa Ginoo. Grabe daghang pagkaon. Unya dito sa likod, doon na po yung mga taong laing grupo. Unya, sadya pud kay sila samtang naligo. Samtang nagkaon-kaon. Ya while nakasadya nila, nagpatukar po sila tsatsa. Alkansi mi kay wala mi sounds, wala mi tulunggon. May tag nakadalami og bisag Bluetooth, amo tang patukaran og one way. Jesus, one way, Jesus. Or patukaran, dalang panan ka. Jesus ang angayan. Daghan kay mga kanta, wa man mi kadalag Bluetooth. Samtang nag-live ko mga kaigsunan, ang madunggan sa mga tao, ang tsatsa. Nya, akong pasiklapan ang mga tao nga nagtsatsa, nagpatukar og tsatsa, nya nag-inom sila. Malipayon kay sila. Wala ka tig oras mga kaigsunan. Nag-away ra sila. Perting lipaya, malinawon sila, malipayon kayo sila, enjoy kayo sila. Pero after, pila ka oras lang, naghilalis na sila, perti nilang awaya. Yan man, nabuhi ang ilang tawhanong kinaiya. Nganong nabuhi ang tawhanong kinaila? Tungod kay uncontrol na, dili na nila makontrol ang ilang kaugalingon, kay naghari na silang una-una og sa ilang kaugalingon ang bisyo, ang gahom sa bino. Maunang diha sa Panultihon, Kapitulo 20, versikulo 1, ang bino makahimo kanimog sabaan o buang-buang. Busa ang paghubog-hubog, dako kayong binuang. Maunang walay Kristohanon, nga muadtog langit, nga palahubog. Amen? Tanawa ang imong tapad, kusog po na mahubog. Biblically, ang akong pagsangyaw. Amen ba? So muna nga ako nang gihisgutan, usas makapaguba sa kalinaw o panaghiusa o diha sa kalipay sa pamilya, bisyo. Nganuman, mugawas man ang tawhanong kinaiya. Amen ba? Kabantay mo, doon ay tao, mga kigsunan, perting hilumuna. Pero kung mahubog, perting pagka sa bana. Mausab, kanang, mura ba o kanang
mugawas ang tawhanon niyang kinsa siya. Di ba inana ta sa una? Di ko no sila inana. Ang uban, di man mo inom. Pero ang uban, parang kasinati, yun no? Danagan na kayo. Okay? So, usa sa mga ilhanan nga atong makita diha mga kigsunan kanang samtang si Jesus nagsangyaw, samtang si Jesus nanudlo sama sa atong gihimo karon. Dunay mga parasiyog sa disiyo o mga magtutudlo sa balaod nga minduol nga nakig-argyo ni Jesus Christ, nakiglalis kumbaga. O niya ilang gibitik si Jesus sa usa ka pangutana, miingon ang usa ka magtutudlo sa balaod. O niya, kung moingon tang magtutudlo sa balaod, uy, bright, maalamon. Amen ba? Maalamon. Pero kabalo mo, daghang kayo mo bitik, wag alam. Diya social media, mga kigsunan, daghang review sa kuha. Niya, otro pong review ko nun. Si Jesus, gipangutanaw, gibitik nila. Maingon nga, pagtutudlo, unsa ang pinakadakong sugo sa Dios? Ingon dahil si Jesus, higugmaa ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong hunahuna, sa tibuok nimong kalag, niya sa tibuok nimong kusog. Niya gisulat pagyud po na dito sa Marcos, sa libro sa Marcos imo nang makaplagan, nga higugmaa ang Dios sa tibuok kasing-kasing, sa tibuok kusog, sa tibuok kunauna o sa tibuok nimong kalag. Nya ingon dahin siya ang ikaduha mao ni, higugmaa ang imong isikataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Amen ba? Unsaon aron makatuna nato ang paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo, labi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Amen ba? Unsaon? Kinahanglan atong iduol kanunay ang atong kaugalingon sa Dios. Kinahanglan atong ipaduol kanunay. Nganuman, damurtang mo simba, damurtang mo duol sa Dios, automatic damur kang makakaton. Damur kang matakdan kumbaga. Damur ganitang mo simba og seryoso gyud ang mo simba. Sultihan ti ka, mausab gyud ang imong kinaiya. Pero kung damor kang mo simba, o niya, ang imong pagsimba, baliwala ra, mura og pangispay lang, kumbaga, wa gyoy mausab ni mong kinaiya. Munang kung gusto kang mausab, musimba gani kas Ginoo, muduol gani kag simbahan, abli dapat ang imong dalunggan. Abli dapat ang imong kasing-kasing. Amen? Abli dapat. Kung abli ang imong nauna kasing-kasing, sultihan ti ka, muuli kang naakay ng katunan. O kanang imong makatunan, maunay instrumento o maunay pamaagi nga makapausab sa imong kinabuhi. Mag-isgot na kinabuhi, makita nimo ang batasan, kinaiya. Amen? Mausab ang kinabuhi. Kumbaga, mausab ang kinabuhi, batasan, nimo sa imong pag-asawa, sa imong pagkabana. Kaniad to, dali kang makakitag lalis, wala kay pagpaubos, dali kang makakitag bikil. Nga mo inding rag problema, nga mo resulta rag kalisod. Timan mga kaigsunan ko sa Ginoo. Daghangay mga tao, usako, nangandoy tag panalangin, pero dili ta angay ang panalangin, kung di ta ka-control sa atong kaugalingon. Pinoda, gamay kayong problema, gamay kayong bikil. Hisgutan, daghan, pretindaghan hangtod, magkaugma. Nya mura rabag insakto. Ang asawa mo bikil sa bana, ang bana mo bikil sa asawa. Kanunay bikil. Nya sige, pangayog panalangin. Panalanginan ka na sa Ginoo? Dili. Mo resulta nagkalisod. Munang ayaw usiki ang kahago sa sakop sa imong Pinoyanan. Di man sa imong pamilya, sa tagsa-tagsa nato ka pamilya, dunay gi-bless ni Lord. Dunay gipili kumbaga. Di man paminaw mo ni ini, pati ang mga kaigsunan nato sa social media.
Ako nakita sa kinabuhi ni Abraham, sa kinabuhi ni Jacob. Abraham, Isaac, Jacob. Sa kinabuhi ni Jacob, sa 12 ka mga anak ni Jacob, dunay usa nga gipili sa Dios. Kinsa? Si Jose. Diha sa imong pamilya, sigurado ko nga dunay gipili ang Dios sa imong pamilya para ang panalangin sa Dios muabot sa imong Pinoy-anan. Dili sa ingon ikumpara nimo ang imong mga anak. Dili sa ingon pagpangumpara sa tanan nimong mga anak o sa imong pamilya. Doon na gyoy pinili ang Dios. Ngano man, di man lahi-lahi taghiyas. Doon ay gipili ang Dios sa imong mga anak nga mahimong magwawali. Doon na po'y gipili ang Dios sa imong mga anak nga mahimong mag-aabag. O saan na mag-aabag? Mutabang, tig-supply. Doon na po'y pinili ang Dios, mga kaigsunan sa imong pamilya. Siya ang gibutang o gigasahan nga mahimong mag-ampo. Amen ba? Dili tanang tao nga pareho gasa. Ug mo nay makit-an nimo sa imong Pinoy-anan. Ug dili gusto ang Dios nga maguba ang tanan nilang mga sakripisyo tungod sa tawhanon rang kinaiya. Muna kung makabantay ta nga kung dunay may mga tawhanon kinaiya nga kanabitang murag migawas sa ato ang kaugalingon, putla. Ingon si Apostol Pablo, patya ang tawhanon nga kinaiya. Kay maunay makapawagtang sa imong sakripisyo o sakripisyo sa imong pamilya aron unta ka iblas. Timan ang tinuod nga tawo nga giblas dili lang makit-an sa mga butang o sa materials, kundi makit-an ang tinuod nga tawo nga giblas sa pulong kontento ka. Amen? Diha sa istorya sa Mateo Kapitulo 22, 37, diha giklaro mga kaigsunan nga ang pinakadakong sugo o pinakaimportanteng sugo nga gusto sa Dios nga atong makatunan kanang paghigugma nato sa Dios o paghigugma nato sa ato isigataw. Pero kinahanglan ato ning reviewon unsaon nato paghatag ang gugma nato sa ato isigataw kung kita mismo wa ta mahigugma sa atong kaugalingon. Di man ari usata sa ikaduhang sugo nga maoy pinakaimportante ug ingon si Jesus pareho lang sa unang sugo. Ingon si Jesus, higugmaa ang imong isigkatao. Ang tanan mo yung isigkatao. Higugmaa ang imong isigkatao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kinsay nauna? Ang imong isigkatao, imong kaugalingon. Hello. Di ba? Ang nauna, una sa tanan, ang Dios, dahil sunod, imong kaugalingon. Ang imong kaugalingon, maoy himo ang ehemplo o sumbanan sa paghigugma nimo sa imong sikataw. Amen? Inani ni siya, ayaw tuguti nga Kristohanon ka, nga maay kang mutambag sa laing tao, pero ang imong pamilya, wa nimo atiman na. Amen? Ayaw, wa tay angay nga mutambag sa laing tao o sa laing pamilya nga mismo ang atong pamilya guba pa. Gusto ka nga makashare sa imong gugma nga to sa imong sigataw? I-share naan sa imong kaugalingon o sa imong pamilya. Ayaw tuguti nga parihatas ubang mga Kristohanon nga maayo kay mutambag-tambag og laing pamilya pero ang iyang kaugalingong pamilya perteng gubaa. Amen? Ayaw tuguti nga ikaw nga bana mutambag ka sa laing bana pero ikaw nga pagkabana wa kay angay, wa gani kay nakatunan sa paghigugma sa imong asawa. Ayaw po tuguti nga ikaw asawa kusog kay kamo tambag-tambag sa laing asawa. Uni ikaw mismo nga asawa, wa gani ka mo samitar sa imong bana. O sa tawag ana? Hipokrito. Malangit ba ang taong hipokrito? Dili.
Una niingon si Jesus, "Uy tao, ayaw una tanawa ang puling sa imong isig katao, samtang ang imong mata naapay troso." Amen? Kining mao mensahe alang ni sa tanang mga Kristohanon, sama nimo. Sama sa atong mga kigsunan nga nakakat-on sa pagpangalagad sa Dios sa atong pakiguban sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Unsa ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios? Unsaon nato pagbansay? Kay unsaon nato pagbansay nga gihigugma nato ang Dios? Sa miagi pagyud nga mga Domingo, ang atong hisgutan gyapon gugma, paghigugma. Daghan kayo mga igsuon nga mga makit-an ako sa social media na ay mga wali nga moingon nga unsang ilanan sa taong naluwas na. Moingon pod ang uban, ang ilanan nagsigig simba aning simbahana. Ang hilanan kaniragyong simbahana maoy tinuod nga naay kaluwasan. Biblically, dili mao ang teaching. Dili biblical ang teaching. Buti pasabot, dili mga pagtulunan sa Dios ang giwali sa ubang nga mga simbahan. Ang iwali mga kigsunan, ang mensahe sa Dios nga naghisgot og unsay ilanan sa tawo nga naay kaluwasan, katong tawo nga adunay Kristo og nagpabilin kang Kristo. Amen ba? Ang tawo nga nagpabilin kang Kristo nakakat-on sa paghigugma sa Ginoo. Kay ang tawo nga nagpabilin kang Kristo tinuod nga maimpluwensyahan gyud siya. Unsa man ang maimpluwensyahan? Matakdan, makakat-on siya sa batasan ni Jesus Christ. Unsay may makita nato kang Jesus Christ? Kabalo mo unsa? Inani ni. Dunay mga time nga si Jesus Christ nalisdan sa pagtuman sa sugo sa amahan. Apan tungod kay higugma man niya ang amahan, wala siya'y sugo nga gibalibaran. Munang bisan sa among kinabuhi, sa akong asawa, pwede ra gyud mi nga kanang manimbahay ra. Inora. Pwede ra gyud nga manimbahay ra mi. Sikad pa kaniadto. Kay kanindot pa lamang nga mulingkod ra ta. Wa na tay huna-hunaon gawas pagkanta. Unya kung kita mong kanta mo sunod-sunod ra pud ta. Nindot ra kay nang muhalad ra ta. Tinuod na. Mulingkod na ta dire, tindog, dayong mamati, dayong halak, pagkaman uli. Skang pagkasayuna. Pero kay gisugo mi nga mutukod og simbahan. Gisugo mi nga mutukod og kinabuhi sa tao aron mabago. Di mi kabaliban. Sometimes kami ang kong asawa, pila na ka mga higayon nga mag-istoryahanay mi. Kung dili pa lang sugo sa Ginoo, skang ninduta. Musimbara. Kay lisod biya gyud ang pagdala. Una sa tanan kana lang pagdala diri sa praise and worship. Nagsagol biya ng kakulba. Gawas kon kana bitaw. Bisag mo ingon ang uban anad na. No. If you unprepare, kung dili gani ka preparado, unprepare gani kang mudala, kulbaan gyud ka. Bisan ikaw siguro, pangutanon ka. Sunod Domingo, ikaw dala. Ikaw wali. Murag di ka katulog. Tinuod na. Lisod. Pero tungod kay sugo man sa amahan. Muna ningon si Jesus, nag-ampo siya. Nag-ampo siya nga amahan ko kung mahimo kuha kining kupa sa ako kupa sa mga kasakit. Apan ang imong pagbuot may matuman. Yes, si Jesus dunay mga panahon nga nabugatan siya. Dunay mga panahon nakit-an niya nga grabe kalisod o grabe kasakit og iyang gihangyo ang amahan. Amahan kung mahimo, dili unta ni mahitabo. Pero ang imo ra yung pagbuot mo matuman. Sa atong kinabuhi dunay mga panahon lisdan sa ta. Sometimes lisdan ta bisan kanit sa pagsimba. Hello. Sometimes lisod alang nato bisan gani sa paghatag og 2 ka oras sa Ginoo. Sa adlong Domingo. Lisod gani nato ang pagpangumusta, kumusta naman ang panginahanglan sa simbahan. Lisod alang nato usahay sa pagpangumusta unsa may panginahanglanon.
Speaking about panginahanglanon mga kaigsunan, kana bitaw trabahoon diri sa simbahan. Dili lang sa building, kun dili sa buluhaton. Unsa may mga buluhaton diri sa simbahan? Kumusta man ang unsa may ang buluhaton sa simbahan? Kinsay na ay nakatunan? Unsay mga buluhaton sa simbahan? Dili lang paghinlo. Kabalo ba mo ang buluhaton sa simbahan? Una, natay gitawag children ministry. Doon na ba kay paki? Unsa man ang paki? Doon na ba kay pakialam? Doon na ba kay nanginlabot ba ka? Doon na ba kay gugma sa children ministry? Kumusta man ang children ministry? Ayaw pag-ingon nga, si Russell Rana. Responsibilidad na natong mga magtutuo. Amen. Magahi amin, no? Ang trabaho sa simbahan is not about limpyo. Dili lang limpyo na eh. Children ministry, youth ministry, music ministry, women's ministry, men's ministry. Mga ministry na siya. Unang ako, willing kay kong mutudlo para na amoy magkatunan, para kamoy mo'y mulid sa men's ministry. Para kamoy mulid sa women's ministry. Para kamoy mo dumala sa youth ministry. Sa children ministry. Pero wala pa'y tao nga mingon, Pastor, tudloy ko. Pero daghan kayong daghan kayo kung na sinatian nga, Pastor, busy ko. Kung mangayo tag panalangin ni Lord, ingnon ta ni Lord, busy sad ko. Hinumdumi, walay kanang kawang lamang atong sakripisyo, kawang lamang atong kakugi. Dili kalabaw atong kakugi sa panalangin ni Lord. Timan bisag saon na tong kugi, pag walay panalangin, mawa ragyapon na ang tanan. Pero kung naay panalangin ang atong pagkugi, magkadaghan ang tanan. Amen? Nganong gisgutan akong ministry? Kay inani ni siya. Kung wala tay pagpakabana sa mga ministry, sa simbahan, unsaon nato pagsiguro nga gihigugma nato si Lord. Unsaon nato pagkat-on nga doon na tay gugma ni Lord. Unsaon nato pagbansay, unsaon nato pagdevelop, unsaon nato pag-anad o pagmanso sa atong kaugalingon. Lord, nahigugma ko nimo. Dunay mensahe diha sa libro sa Biblia. Unang Juan kapitulo 5. Unya, dihas versikulo 1, ang giingon dinhi kadaugan batok sa kalibutan. Okay? Kalibutan, naghisgo po nagpagkatawhanon. Versikulo 1, versikulo 2, ingon dinhi, anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao si Kristo. Wow. Kinsay nagtuo nga si Kristo anak sa Dios? Mayingong amen. Ang uban wala. Kung dili gani kakatuo nga si Kristo anak sa Dios, si Jesus mao ang Kristo mga kaigsunan, dili ta anak sa Dios. Importante nga nagtuo ta nga si Jesus mao ang Kristo. Amen? Ingon dinhi og nahigugma sa iyang ginikanan, nahigugma usab sa iyang anak. Versikulo 2 dinhi. Mailana to nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kung higugmaon nato ang Dios og tumanon ang iyang mga sugo. So kung gusto nato nangandoy ta nga madilibilog sa atong kasing-kasing atong paghigugma sa Ginoo, kay usa man gyud pinaka-importante nga pinakadakong sugo wa nay lain makalabaw niini kanang nahigugma ta sa Dios. Na unsaon man nato pagkat-on diha sa paghigugma sa Dios, kung dili nato kat-unan ang pagtuman sa sugo sa Dios. Hello.
Kinsay nakasinati og love? Gugma. Lahi ng kaibog ha? Lahi po ng gugma. O sa man ng kaibog o gugma, kisay makahatag og diferensya, kalahian. Sa inyong una-una, unsa man ng kaibog o kanang gugma? Kabalo ba mo kanang kaibog? Kanunay kang dili kontento. Always kang diskontento. Pero kung gugma, bisag mo ito, mo puti, kontento ka. Bisag mabata, matiguang. Bisag mo lago, mo muputi, mo kunot o muhamis. Tungod kay higugma ni mo siya. Pero kung naibog ka, kaibog ra, kanunay kang diskontento. Dili ka kontento. Dali kang malimot. Maibog ka ni butanga, makakita na po kag laing butang, malimtan na po tong imong naibgan. Unya, naa na po laing butang imong naibgan. Unya, makakita na po kag laing butang. Malimtan na po tong butang imong naibgan. Unang kaibog. Pero kung higugma mo ni, daghan kay kag mga butang, pero walay makalabaw sa butang, ngay mong higugma. Ang tao nga dunay gugma ni Lord, dili malimot sa simbahan. Bisag asa pa ka, ang imong unahuna naas pagsimba. Amen? Bisag layo mo na ato igsoon, bisag layo, ni anhe yun ato pakpakan ang Ginoo. Kalayo biya ng tulos ato inyo ha? Ha? Katiwihan, asam na tapit. Sakop tulusan. Imagine ha, pwede siya muhimog rason nga muingon siya, pastor, live lang ko. Magpaatbang ra ko, mag-on ra ko radyo. Pero ni anhegod siya, tungod kay inani ni, ang tinuod nga tao nga dunay tinuod nga gugmas Ginoo, di na malimot pagsimbas Ginoo. Amen? Pero, kung ang imong paghigugmas Ginoo, gamay kaysa paghigugma ni mos butang, unahon yun nimo ang kalibutan. Tama? Unang ingna imong tapad, katune ang pagtuman sa pagsimba ni Lord. Kaya kanang pagsimba, sugo na eh. Simbaha ko. Pero no na ni kupitin siya anak, si Satanas. Ingon po si Satanas, simbaha ko. Amen? Ingon po ang mga butang, simbaha sad ko. Munang kung wa kay tinuod nga gugma sa Dios, bisag kinsa na lang imong yukbuan, bisag kinsa na lang imong yukbo, simbahon. Pero ang tinuod nga, ang kana bitawng gusto lang nato, ni simba rata kay gusto lang nato, ni simba lang ta kay mauni gusto lang nato. Lahi kayo na nga kinaiya kaysa maingo, mosimba ko kay gihigugma nako ang Ginoo. Amen? Maunay ato ang katunan ug maunay atong bansayon sa atong kaugalingon. Mosimba ko kay gihigugma nako si Lord. Ingnay mong tapad, mosimba ko kay gihigugma nako ang Ginoo. Unya, aron mas mabansay nato atong kaugalingon, mas maprepirado nato atong kaugalingon diha sa paghigugma sa Ginoo, tanan nga sugo ni Kristo buhaton ug tumanon nato. Amen? Kay ang tao nga nahigugma sa Ginoo, nagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya daghan kay mga sugo ang Ginoo. Usa sa mga sugo sa Ginoo, maingon dayon ng mga tao, ingon si Jesus Christ nga atong mabasa diha sa Biblia, ingon siya, maghatag ako ninyo bagong sugo paghigugmaay kamo. Amen? Unya, ato kununing pangitaon dinhi sa Juan Kapitulo 15, versikulo 17. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Kanang word higugma mga kaigsunan, timan ang pulong paghigugma diha, ang gihisgutan diha, ang gisultihan ni Jesus, ang iyang mga tinunan. Tama? Hello? Ang iyang mga tinunan, si Jesus mingon, kini ang ako isugo ninyo, paghigugmaay kamo.
ikaw ug ako kinahanglan maghigugmaay ta. Unya unsa gani nang paghigugmaay? Unsa gani nang gugma? Grabe na ka importante. Inani ni. Ibutang ni sa inyong kasing-kasing una-una. Ibutang ni. Labi na sa ato mga kigsunan. Kaning giingon ni Hesus nga paghigugmay ka mo. Kabalo ba mo? Kaning gugma mo ay pinaka-importante. Anong pinaka-importante? Si Pablo ni klaro ani. Dito sa sulat ni Pablo, grabe ang kaklaro ba. Bisan kung maayo kay ka, mahitungod sa Biblia. Bisan kung daghan kang nahimo, bisan og daghan kang nabuhat, ingon pagani si Pablo, bisan kung makahimo ako og pagsultis mga pinulungan sa anghel sa langit, og makahubad sa mga pagpadayag niini, bisan kung kani akong pagtuo, grabe kalig-on, bisan kung ang akong lawas ipasunog pa, kanang bisag unsaon na akong hago, apan wala ko'y gugma, wag ya po'y kapuslanan. Ngano man, inani ni, ang pagpangalagad nato sa Ginoo kung wa tay gugma, maloya gyud ka. Maloya ka kay. Walay lami ang moadtog simbahan kung wa kay gugma. Ang ilahnan sa tao nga walay gugma, dili kanahan og walay lami niya ang pagsimba. Ug ang tao nga walay lami ang iyang pagsimba, walay gugma. Kung wala gani kay gugma, wala nimo si Kristo. Kung wala nimo si Kristo, wala nimo ang kaluwasan. Bisan pag muingon ka nga nagsimba ko ug naa ko'y pagtuos Ginoo. Mao bitaw nang niingon si Apostol Pablo, kanang tulo pinaka-importante na siya. Dili lang pagtuo. Kay sa ubang simbahan ang gipaka-importante pagtuo. Kabalo ba mo? Ang pinaka-importante nga kinahanglan nato nga bansayon sa atong kaugalingon kining tulo. Pero sa tulo naay usa nga pinaka dako. Unsa gani ang tulo? Naa sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 13. Kining tulo magpabilin pagtuo. Yes, ni simba ta kay natay pagtuo. Amen ba? Inay mong tapat nganong ni simba ka. Kay na kay pagtuo. Nagtuo ka nga anak sa Dios. Pero ayaw libongi ang imong kaugalingon nga nagtuo ka nga anak ka sa Dios pero wa kay gugma. Unsay ikaduha? Paglaom. Kanang paglaom, naghisgot na sa mga butanga wa nimo makita. Amen? O kanang pagtuo paglaom, di na siya pwedeng magbuwang. Kay ang pagtuo, nagtuo nga naglaom na siya sa mga butang, nga wa pa pod makita. Nagtuo ka, nagsali ka, naglaom ka. Unya sunod, ikatulo unsa? Gugma. Apan ang labing dako mao ang gugma. Mo na niingon dayon si Apostol Pablo, bisag ipanghatag o ipasunog ko pa akong lawas, pero kung wala ako'y gugma, walay kapuslanan. So, unsay mensahe sa Dios? Nga kikinahanglan natong bansayon sa itong ginabuhi. Inani ni. Dibilupon na to ang gugma. Sa unsang pagi? Dunay mga buluhaton diha sa simbahan nga lisod, conflict. Kinsa imong pilion? Hello? Nangandoy ba ka nga makakaton ka gugma? Inani ni siya. Ang lalaki nga tinuod nga nagbansay o nagkaton, nagdevelop sa iyang gugma para malig-on ang iyang gugma, mubisita gyud na, bisag layo kayo na. Dili kay ang lalaki mayo hay gugma, makauli ka karon dong, makauli karon han, makauli karon love. Ay dili kanang busy kay ko, pero tuos barkada. Unsaon niya pag-develop sa iyang gugma? Inani ni siya.
Gusto sa Ginoong mga katon ka sa paghigugma niya. Amen ba? Dapat sa ato ang pag-alagad, yes na ay conflict. Kaya nga naman, ingon si Jesus, mo ilog lagi ang mga butang sa kalibutan. Mukupitinsya na siya. Pero kung doon na kay gugma, o gusto ni mong ma-develop ang imong gugma ni Lord, hatagi siyang time. Tumana ang iyang mga sugo. Saan pagtuman sa sugo kung what may nakatunan? O sa sugo ni Jesus, paghigugmaay ka mo, higugma ang amahan. O saan na to paghigugma sa amahan, tumano na to ang sugo sa amahan. Tumano na to ang sugo sa Ginoo. Unsa ang usas mga sugo ni Jesus? Natong mga tinunan. Hello. Si Jesus, doon na say mga panag-ingnan nga paabot dito sa iyang mga tinunan. Mateo 28:19. O say gingon, panglakaw mo. Panglakaw ka mo, og himua ang tanang katawhan nga akong tinunan. Bunihagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Unya ingon dahil sila, tudlui sila sa akong gitudlo kaninyo, sa akong gisugo kaninyo, og hinumdumini ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan. Buti pa sapot, ang tanang panalangin musunod ra na kung doon na kay buhaton. Amen ba? Unsay saad sa Ginoo inani ni, hinumdumi ako mag-uban kaninyo. Sultihan ta mo, kung ang usa ka tawo giubanan sa Dios, why makapukan niya? Hello. Mahimo siyang magmauswagon ug magmauswagon. Tanawa ra gud ang mga tawo nga giubanan sa Dios. Tanawa ra gud ang mga tawo dias Biblia nga giubanan sa Dios. Kanunay gipauswag sa Dios. Ya ingon ang Dios, hinumdumi ako mag-uban kaninyo. Mahitabo lang nga ikaw ubanan sa Dios kung doon na kay buhaton. Pero kung ang imong buhaton, dili priority nimo ang pagsunod o pagtuman niya, kay ang imong giuna, ang gusto nimo sa kalibutan, palpakyapon ka. Munang pag-ingon sa Ginoo Gideon, pagdalag simbahan sa upra, biyai ang imong trabaho. Ibiyaan akong trabaho. Kabalo ba mo? Daghang kay kong trabaho nga perting nindota. Dako kay kong sweldo. Perting nindota. Pero sa dihang giingnan ko ni Lord, biyai imong trabaho. Dumalaha ang simbahan sa opera. Ipasagdan ba ko sa Ginoo? Wala. Sa imong pagkakristohanon, sa inyong pagkakristohanon inani, doon ay mga panahon gidasig ka. Bisan siguro dili mga alagad, siguro imong asawa, siguro ang imong mga anak, siguro ang ubang mga tao. Dili lang pastor ang mudasig nimo. Pagkat-on sa Biblia. Pag-memorize og bersikulo, tudluan ka. Ang problema, maingon din ta nga, Lord, problema kay conflict man. Busy man ko, Lord. Krisis na biya, Lord. Nya unsaon na to pagkasiguro nga ubananta sa Ginoo kung wa tay buhaton. Di man ni ha? Panglakaw ka mas di mo kalibutan. Okay, hello, napabata? Panglakaw ka mas di mo kalibutan, himo ang tanang katawan nga akong mga tinunan, bunyagi sila nga sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, o niya, ingon ni siya, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo. Timan ni siya, wa kay itudlo kung wa kay nakatunan. Bisan ganis pagtudlo nimo sa imong mga anak, maglisod ka kung wa kay panahon nga magkat-on sa balag kasulatan. Hello. So sa imong buhaton karon, practically mo ni magpatudlo ka. Unsa imong gikinahanglan aron makapatudlo ka? Time. Dapat gi-arrange nimo ang imong time. Naa kay time para sa imong trabaho, naa kay time para sa imong negosyo, naa kay time sa pagpatudlo. Bless kayo ka kung naa kay nakatunan. Hello. Bisan sa sultihan ta mo ha. Bisan saon akong challenge diri. Mga batanon magtudlo ta, mga igsuon magkuan ta, disciple ta.
Wala na tanan. Kung ang inyong kasing-kasing, dili siya ang una. Pila na ka oras atong simba? 2 hours. Kabalo mo unsa? Desire sa akong kasing-kasing, tudluan gyud ta mo. Yes. Kalipay na ko na. Kabalo ko nga kalipay na sa Ginoo. Kay nganuman sugo lagi na niya. Tudloi sila sa tanan nga akong isugo. Kinsa man na sila? Kinsa man na mo tudlo? Ako? Dili, ikaw. Dili kay ako lang. Ikaw. Nganuman tinun-an lagi ta. Sumusunod na ni Jesus Christ. Di man nakakay pakigsaad ni Jesus, dili ni Gideon. Tuwa ka nakigsaad ni Jesus. I have decided to follow Jesus. Pero kung wala ka, dili ka seryoso ato, mura kag naglibog ato, mura kag nagduduha, mura po kag katawunon. I have decided to follow Jesus. Ang resulta, di ka seryoso. Kaya ang imong pakigsaad, baliwala ra nimo. Pero timan, kung seryoso ka, nga musunod ni Jesus Christ, i-arrange nimo ang mong time. Amen? Timan, ang Biblia nagsulti, there's, sana sa in English, tanang butang na ay panahon. Oh, there's a time for everything. Sakto ba? Oh. Ang tanang butang doon ay panahon. Okay. Ako, dasig na ako ni. Sunod Domingo, before ang simba, siguro after ba, I don't know. Basta naasa akong kasing-kasing. Kabalo ba mo unsay naagit sa akong kasing-kasing? Before ta mo atubang ni Lord, kay mo biya magyud ta. Moingon dayon ang mga tao sa opera, moro si Pastor Gideon, sige rag panamilit. No, I'm prepared. Nagkat-on ra gyud ko sa pag-andam, sa pag-atubang nako ni Lord. Kay kung atubang ko, wala bisan kinsa ninyo mulaban. Ako ra. Og akong atubangon ang unsay gipiyal ni Lord nako. Inani ni siya. Buhi pa ko, buhi pa ka. Ayaw pagsalig, ingon ang Biblia, ayaw pagsalig maikaglawas do kay pagpapatayon. Wala magpasabot nga ugma sunod semana, sunod tuig matay na ta. No? We must prepare. Amen? Kano saan ka prepare? Kanang word prepare mga kaigsunan, dapat ready ka o gisugdan na nimo ang trabaho sa dihang nakigsaad ka sa Ginoo. I follow Jesus. Kung moingon tang follow Jesus, I follow Jesus, nag-teaching si Jesus, dapat nag-teaching sad ka. Amen? Unsaon nimo pagtudlo kung wa ka magpatudlo? Ako mayong ko nga, yes, kung magpastor ra gyud ko dire, kabalo ba mo? Ay, sayon ra kayo, igor ako muwali. Wa ko'y concern ninyo. Sige ra ko guwali. Di ko mo dasay kog tudlo. Nga naman, kakapuya na magtudlo eh. Stress kay na sa tingo. Pero nga nung wala na ako na bati ang kakapoy, wala ko mabalaka ng stress. Nga naman, sugo na ni Lord na ako. Nga tudluan lagi ka. Inay mo tudluan lagi ka. Diba? Sa Juan 14:15, basaha. Juan 14:15. Kapila naman nato na basaha. Siya rog wala gyud ta makasabot ana. Be, tanawa ko no. Unsa man ang sugo ni Jesus? Panglakaw mo. Tudloi sila sa akong itudlo ninyo. Kinsa man na sila? Ako ra? Dili, di ba apil ka? Dili mo apil ana? Ako ra? Ako ra ang nahimong tinun-an? No. Dapat ikaw. Muna nga kung inani ni siya, kung keyboardista ka,
Dapat nagtudlo na ka og lain pong keyboardista. Kung drummer ka, nagtudlo po kag drummer. Kung worship leader ka, nagtudlo na sad ka og laing worship leader. Para mahimo siyang lead, makakaton sa pag-lead. Ayaw pong sugot nga kung naglingkod ka, pagtudlo na lang pong paglingkod. Wa yung Kristohanon nga muna, maurag yun na yung nakatunan. Tama ba? Nganong gusto sa Ginoo nga inani imuhang masakpan, inani ni. Sultihan di ka, boring kaayo ang Kristohanon nga lingkod ray himuon. Tinuura na. Wala gani ka mag-memorize og bersikulo sa inyong balay? Wala gani kay tinguha nga makakaton sa Biblia? 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, pataas. Boring ang imong pagka-Kristohano. Unang daghan kay mga Kristohanon, 39 years old na sa simbahan, maglisod na ganig papasalamaton. Ayog sugot nga, 39, 49 na kang nagsimba diha sa simbahan, nag-alagad kunuhay sa Ginoo, unya pawalihon og bersikulo kay nakatunan. Hello. Gawas na to kay marang-arang pa no kay 2 years, 3 years, 3 years pamanta. Pero ayag sugot sa 3 years to 5 years. Pasiron kag bersikulo magkanga-kanga pa ka. We are disciples. Ayaw sugot nga ng mga tao. Ayaw sugot nga ng mga tao ba nga tagas kay Kristi, mura kuno si Pablo, mura kuno si Mateo, kunya dito kay Kristi mo suro-suro din ang motor. Pero ang kinabuhi, kumusta? Sinina rin na himong apostol. Ayaw sugot inana po ta. Ayaw mong sugot inana ta. Nga Kristohanon ta, di gani ta kabalo mo dipinsa. Mao bitaw nang ang wali diri, gidasig ka, gidasig ka ha? Tudlo imong mga anak. Amen? Tudlo imong mga anak. Kinahanglan kabalo kang mutabi. Or ingnon kuno kas imong mama, ingnon kas imong igsuon, aga nang inyo ha, tinuhan man nagbuktot. Di wala kay ito ba? Kaya makinakatunan. Tama ba? Nya kanus amang ka magkaton? Inigtuan nas lubong? Na oy. Karon. Mo na nga gidasig ko ni Lord. This is message. Kabalo ko nga gikan ni Ginoo. Before ang panimbahon or after panimbahon magsabot taon niya. Muhatag kog 30 minutes mo Sunday school ko. Pero wala na kuwad ang challenge labi na gyud ninyo. O klase kog discipleship. Kay ang ato ang karatula disciple. Sa man ang disciple? Mga tinun-an. Simbahan sa mga tinun-an ni Jesus. Nya kung ingon tang simbahan sa mga tinun-an ni Jesus, di ganit ta kabalo mo pasalamat, di ganit ta kabalo mo waling usa ka bersikulo. Kang paita na. Amen? Munang after ani na may announcement, magpili ta. Dasig yun sa Ginoo. Pero man masubo sad ko. Pero masubo ko sa pagdala. Kung ang gidasig sa Ginoo sa kuha, kana bitaw walay epekto, walay mahitabo. Gidasig ko sa Ginoo nga before panimbahon na Sunday school 50 bisan sa 30 minutes lang. Kay maglantaw bitaw ko dire, kanang maglantaw ko dire. Yang uban mura bang naghulat og kanang unsay giluto ba? Magayon diyan mo. Ana wala. Concern kay ko ana, bugatan ko. Tinuora.
muna nga ako lipay ko nga naanatay worship team ato pagpakan si Lord nya gahapon na ini are pero wala mi magpatudlo tato sila bass keyboard tuwa mami sa lambog ba dyan pero next Saturday wala na siguro mga lakaw nara ko dire ya muna ako ang gidasig yun di yun mo katudlo kung wa mo magpatudlo. Sa mga worship team, bisag dili sa Saturday. Pero sa kuan na ay mga trabaho like mga ginikanan, kamong mga ginikanan, amahan, gusto nangandoy yun ang kasing-kasing nga ma-disciple kita mo. Amen? Kaya nga naman, diha na to katunan nga doon na tayo love ni Lord. Kung nahigugma mo na ako, tumana ninyo ako masugo. Unsa may sugo ni Lord? Masay sugo ni Lord? Ikaw nga amahan, mutudlo sa imong anak. Ikaw nga inahan, mutudlo kas pulong ni Lord sa imong anak. Ayaw pasagdahi, ayaw lang, dili enough ka nang ingon ta nga, adto na mo sa kuan simbahan kao kay na I decide children ministry. Sana? Sunday school. The first pastor, the first teacher, ikaw. Amen? Nindog ta? Ampo ta? Amahan na mo nga Diyos sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulog, mga mensahe. Salamat o Diyos nga imong gipaabot ka namo ang unsa may kulang sa among pag-alagad, unsa may gikinahanglan ng makatunan. Salamat o Diyos nga imo kaming gidasig o gitagaan og mga ideya aron motubo og malig-on ang among paghigugma nimo. Labos ta na magmalipayon kami kay doon namin nakatunan o doon namin nasabdan sa mga buluhaton nga imong giandam alang sa matag usa. We declare blessing sa matag usa nga niya karon. Jesus name we pray. Amen. Inay mong tapat pagpatudlo. Amen. Mao kato ang pulong sa Ginoo. I hope katong mga mensahe, pulong ato gitong may kinabuhi sa tagusan nato kinabuhi nya ato gitong silihan di nato malimtan. O garita sa sunod nga bahin mga paghatag sa may gugmaong halad mao ang tithes and offering. Matinod ano sa paghatag sa ikay ng puno Buhaton ta kini. Buhaton ta kini. hatag aron sikreto kini sa panalangin ug maabli ang tapuanan sa langit sa langit Buhaton ta kini. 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 Upang sa kalipan. Kung gihangyo si Sis Charis sa pag-pray sa tithes and offering. Ato tas pagpamarugog ato isa atong kamot alang sa pagampo. Kaming gamana na mga Dios, salamat Lord sa imong mga pulong, salamat sa kautuon nga imong gidasig. Ug salamat Lord nga kanunay ka nga nagatiman sa imong mga kaanakan Lord. Ug bisan mo man sa among makaigsuonan Lord God nga nagmatinud-anon diha kanimo ug malipayon nga naghatag diha kanimo Lord God sa tithes and offering Lord God sa salapianong bahin ikaw magabless sa matag usa nila nga kinabuhi sa tibuok nila nga pamilya nga ikaw uli og
pinilo-pilo nga panalangin sa matag usa ka pamilya, Lord. O among gipangayo diha kanimo nga ikaw kanunay nga magahatag og kalipay sa tag sa namo ka pamilya. Ug bisan pa man sa gikuhaan niini nga any source of income, ikaw ang Dios nga may mag-amuma, ikaw ang Dios nga mo'y magatiman ug ang imuha nga i-bless, Lord. Bisan pa man nga kani nga maong salapi among ihala diha kanimo nga kini magamit alang sa kalambuan sa amoang simbahan. Among gisalig diha kanimo ang tanan, Lord, ug salamat sa mga katawhan nga kanunay nga nagmatinud-anon diha kanimo. Kini among giampog gipasalamatan pinagilamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So ato tas mga pagpahibalo. Amo presider karong sunod Domingo kay si Ate LB. Nya mo opening prayer kay ako. Unya scripture reading kay si Sis Chari. Unya mo testimony kay si Tatay Moses. Special number Tamayos family. Nya maura to. Ya sa kahapon wala may kakuas mga bata. Karong Sabado mo kuan mi. Sige. So nibalibad si Tatay Moses kanang ihatag sa lain kay o gilok pa yan tunlan. Kay bago pa siya naayos si Lanat mga 1 week kapin iyang halanat. So akong ihatag ni Day Floor kung okay na siya. Dako kanay siya kadaugan sa iyang pagsugod diha sa kuan, pagsimba. Pagsugod niya sa pagsimba, daghan kay matestimony kay sa diyang lisugod siya tikang sa pagpangalagad sa Ginoo. Ana tabangan ra gigas Ginoo, ana daghan kitag mga kadaugan nga gibuhat si Lord sa atoa. Ya dili gani na mahuman o ka oras. Daghan jud, daghan kayong mga kuan. Okay nimo? Okay nimo Day Floor? Ikaw mo dyan nakitaan. Sige. So, salamat sa Ginoo. So, sa gihapon ang mo klase mis mga bata matag Sabado. Manaa mga bata walay mo ari og kuan, mas klase gyud ko. Bahalag ka ng mga bata ra na adere. Kay lisod pod kung mag-agad po ko nila kung ganusa sila mo ari. Nya, mo na nga dasig sa matag usa nga kuan patudlo sa mga bata kay nindot magud ang bata tudloan kay kanang open pa kayo kasing-kasing ba wala pa sila yung mga prinsipyo mo na nga sa umalabot nga magkadagko sila di na ta maglisod na train man sila samtang gagmay pa. So ang dugang kay akong ihatag ni Pastor Gideon. So sa gihapon no, akong pagdasig kung unsa ang mensahe sa Ginoo nanini kanang mo disciple gyud ko pagka siguro Sabado or dili Domingo. Pero kung Domingo, pwede ra ang tuyo man gyud ani natay Sunday school nya mo disciple gyud ko kung kinsa ang magpa-disciple. Saturday sa hapon. Saturday sa hapon. Nya pag kung ngadto-ngadto nanatay Sunday school. Ana na siya. Nanatay Sunday school. Kanang Sunday school gikan sa alas 9:30 hangtod sa alas 10 ang Sunday school. So ang mo Sunday school na puli-puli na ta dire. Kay kanang importante gid na. Importante gid kay na siya. So dili na siya ingon nga kanang pag naanatay Sunday school tanan nga mga tao kanang pugson og musayo no. Sa kuan lang sad kanang sa gaan ra pod kanang muduol bitaw ta sa Ginoo nga malipayon. Amen. Dili nang napugos. So karong Sabado
while na ay mga nag-practice diri, kaya ako raman ang tagaan sila og kuan kanang bitawng ilahang praktisan o klase sad ko. Ang pangutana unsang orasaha nga gusto og gaan ninyo nga akong nga magklase ta. Gabi kuan man god kung gabi practice na sa worship team. Kay kinahanglan pod ang practice sa worship team dili sad moabot og lapas og alas 9. So gaagad ko ninyo kung unsa gyud ang inyong kanang time nga kanang kalipay ninyo nga ihatag ni Lord. Kay ang tinuod kamo ra man pod ang i-bless ni Lord ana. So maghulat ko kung unsa inyong response sa message ni Lord. Importante gyud na hinumdumi ang mensahe ni Lord, mag-uban siya hangtod sa katapusan sa kalibutan kung doon na kay buhaton. So mo na akong dugang paibalo, maghulat ug mag-agad ra gyud ko ninyo. Kay ako open kayo ang simbahan nga motudlo ninyo about discipleship training. Kamo ra akong gihulat. Pagsabot ra mo kung unsang orasaha, kay ako abli sa akong pagdumala. Kay naa ko'y klase sa international nga klase. Kay nga naman international, na ko'y mga estudyante nga nasa gawa sa nasod. Pwede ra Domingo magpaniod to. Kamo ra ako ang agdon. Wala ko'y gingong majority sa mo appeal ra gyud. Wa ko'y gipili. Kay nga naman open tanan ang maong klase. So doula lang ko niya or ugma susunod kay aron ako ma-arrange. Kay mao man gyud na ako ang nasa ko kasing-kasing. So wala na ko laing pahibalo. Gawas lamang sa schedule sa worship team. Ang atong schedule sa worship team practice gabi sa Sabado. Gawas kung naay mga celebration mo adjust ta. O niya katong mga kaslonon palihog kuan ganang na ako'y gi-challenge nga kaslon tabangan nato dire nga dire kaslon. Nya kanang license ninyo, license marriage na siya, marriage license kumbaga. Dili man na siya mao idalaon gyud ninyo kanang ihatag sa munisipyo. Ang dadon gyud ninyo, ang tinuod ninyong license mao ni siya marriage certificate. Ang mohatag ana either pare, pastor or mayor or kanang huwes. Abogado. Mao na nga malipay ko nga naay kaslon aning simbahana. Ya ayaw himo ang babag kanang ipakaon. Kay dili na mo importante. Ang importante kasado mo. Para magamit mo dire og magpagamit ta ni Lord. Manindog ta og ato ang pasalamatan ang Ginoo. Atong ipataas atong kamot. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang mga pulog, mga mensahe nga imong gidasig kanamo, nga imong gipaabot kanamo. Imo kaming gitudloan kung unsaon na mo pagdevelop o pagbansay sa mong kaugalingon sa paghigugma kanimo. Salamat o Dios imo mga mensahe nga imuhang gihatag kanamo diin kung doon na may nabugatan, bugat man alang sa matag usa o sa imo makatawhan. Salamat amahan nga padayon mo kaming tabangan nga kini mas magaan ug malipayon kami, excited kaming tanan sa pagbuhat sumala sa imong mga sugo, amahan. We declare blessing sa matag usa nga niya karon ug sa ako makigsunan nga naa karon sa ilang Pinoy-anan sa nagkalaing mga nasod. Nga kami imong ubanan proteksyonan ug imo kaming atimon ng tagbuon sa tanang mga ikinahanglan. Pinaagi sa grasya sa mong Ginoong Hesus, gugma sa Dios amahan sa pagigiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoo. Amahan uban ni kami. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Lamano sa kalipay
diha sa Ginoo, lamano sa kalipay, diha sa Ginoo, daigon ta ang Dios. Musaligtan niya. O niya, daade ko'y pahibalo kung naamoy time, magsabot na niya ta, bisita ta atong usang simbahan dito sa Alegria. Basig makakuyog ta ba? Para ubay-ubay po ta. Mukunik taglaing simbahan.